Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Good. Oh, Kinsa ang maong kontraktor? Kinsa? Lando mo anya. Lando Buaya. Lando mo anya. Dugay na namang sundan. Anad, mo. Ang ano na yung kuyo ka ng mao ay ang iyang inahan. Pag yun mong pagkasulti. Oh. Okay. Okay, na, kita ka. Kapantay ka. Kamantay ko. Uy, yati, naunan ko na. Di ka musta. Kapantay ka. Maunang inahan o ka na. Okay. Buhata ang akong mando. Move! Ano nga ito? Kaman, nani na. Dali, kagimot. Oh, tuwa na. Tuwa nga akong duha ka kakibot. Kung mulampus kini, ipalukat na mo ang bata. Og, wana. Usa ka malitang kwarta na sa... tuwa na. Doon na sila. Kakibot. Asa na nga itong getaway car? Nana, naka-standby na. Itom nga auto, kabantay ka. Oh, si Kakibot Federico. Baan ka ng iyang gisakyan. Naglantaw sa itong pagahimon. Okay. Tulo na to. Ala, dalawa. Oh. Ala, gigoyod sa ina ng bata. Ala, ito na, nibalik na sud sa campus. Noon na. Ala, standby lang na rin standby. Ano ka, imalik mo na sa suod. Magpaabot lang ba? Base na ba? Base na. Kaning, pang ilang driver. Ay, ang maamot na silang sundo. Paabot na. Kakibot. Tupag ka. Ano, imot? Karong disurog balik. May maong ganong binunong balik. Karong ba din ninyo damputa? Kipik ka punta ninyo dayon. Ay, maamo na mo ang gustong timing, kagimot. Ay, mao ka, kita ka na ilag ka mga parents. Kalitse. Nalasi. Naglantaw ko ninyo, ha? Ayaw ko pakita ninyo yung mapakyas mo. Lalo. Kagimot. Kinahanglan. Kadili ka mo mapakyas. Di mo mapakyas kabantay mo. Ang inyong kalampusan. Nagkahulugan kinig minilyon ka kwarta. Nakasabot kakibot. Yes, kagimot. Pakurugo na tong kapulisan. Pakurugo na to ang katawan. Resulta kini silang pagdeklara na ko nga wanted dead or alive. Kagimot. Basula nila. Nga ila kong wanted dead or alive. Pakurugon ko sila. Pailuhon ko sila. Kinsas Federico. Kagimot. Okay ha. Focus ha. Focus na. Kinahanglan nga mulampos ka mo. Bantayin na ha. Yan ang asawa. Ikaw man ka ng asawa sa kontraktor ba? Huwag ang man ka ng bata ha. Sabot. Aning na nung kagimot. Sige, bye. Kagimot. Ano? Dari ka na, ha? Ha? Miya, ano na ka? Ang mga pianis, manang gawas, murag na di sige, tutok na to. Kamatikod ko. Paas-ip nga moral nagwa, ha? So, miya, antaw na ka. Okay, go. Okay. Di ka na. Padayon. Baya. Pasangil ko. Nga kunuhay. Doon ako'y gipangita. Uy, sirite, mura ka uboy na eh. Maong karsunis, maong jacket. Pida no, asa ka ni eh. Dolo no. Te! Asa ka? Doon ako'y palitoin. Ano ba? Asa sakyan mo? Motor lang. Ang ko yung musbay, Abel?
Ha? Yoks, nga nugod taon. Oh, kuan, niyam ko siya. Sa magsabot mo, ha? Nga mag-uniform mo. Ha? Unsay? Unsay, ha? Parehas mo kisulob. Sabad yo, nga nugod taon parehas bigis. Porbida. May- Oh, bay. Asa mo ka sad, bay? Asa sad ka? Kuan ba kining doon ako'y adoon. Doon ako'y adoon. Magsuroy-suroy ko. Gusto na ko ikatagbo na si Federico. Ano? Mao kaya kung dumong karon 20. Kaya nimo nga makikita niya? Kaya ho na ko, Charity. Nangantira ba na si Federico nga patyon ka? Di ta magkapugong siyang ibati. Nyawa ka malisang. Kung ang kamatayon mo, kuha na nimo. Bisag magtago ka pa. Makuha ka nila. Kuha ang kagitila. Abel, Kinahanglan nga bukas ang atong una kasing-kasing. Nga ang iyota ang atong gitumban karon. Mao niya kini ang mahimong tabun sa atong lawas. Kung sugot ka na sa tawag sa kamatayon. Bay. Bida sa balibari sa ng kamatayon ng bida. Wapa ka makapahimos kinabuhing milyonaryo. Anak ko kang Don Rafael. Kinala sa kamupuyo sa kinabuhing milyonaryo. Bida. Ay, magpuyo kang dakong mansyon mo na. Bisag unsa kadako ang imong puy-an bahinting. Moabot ang panahon nga ang imong higdaan lungon. Kanang tinuod gid na. waday ka mangandoy nga makasakay ka sa mahal nga sakyanan. Sama ng Rolls Royce. Imo ka ng taligdan, Charity, kay ang imong sakyan, unya, moabot ang panahon. Nga usa ka itong nga sakyanan, doon ay magtukar Ave Maria, mao nga burlon. Si Bruli. Charity, magkuna ko nimo. Padayon lang, Abel. Huwag ikaw magamping ka. Ay kumpiyansa karong panahon na. Uso ra bang karon ang kidnapping? Salamat sa pahimang no, Abel. Pero kung doon na may muhimo na ko, ana, mudagit na ako, ila kong mada, nga patay na. Charity, Kamao silang mo gamit og pusil? Kamausap ko. dili ko gusto na doon ay dautang may tabo nimo. Ay, takang Samiya ato. Wala. Huwag ka tingog. Tulala amang ka. Late. Derite. Tulala lagi ka. Hilom na inting, uy. Oh, hello. Kapoy kaning tao nga magpakalalaki, pero lalakwi. Wa niya mo nagawas ang inahanok anak. Wa mo no. Uy, hala, nala. Tigawas na. Natod. Okay. Sinyansi ang atong getaway car. Ha? Iparidi ang getaway car. Kay buhaton na nato ang pag-pick up sa bata. Okay. Oh. Uy, baya, nihunong ang ginahan. Naa sa guard house. Nagpabot. Hala, nagpabot to na. Dili mahimong pasagdan ko si Abel. Bisan tuod og nagkabuwag na mi, pero nagpabilin pa ang handumanan sa among relasyon. Kinalang mahunong na ang imong paghimog kadaot, Federico. Masakit pan tungod kay marag suong kita. Pero kinahanglan nga mahunong ka. Tungod og alang kang Don Rafael. Ug ingon man sa katawan. Nagibot na. Ala, may kapasig yun ang inahanok anak. Okay, para mo na. Kay naglantaw na to. Si Kakibot Federico. Okay, tara. Ayaw! Ayaw, hilapyan ako, anak! Ayaw! Kinagyan ang akong anak! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!